Usa sa mga suod nako, follower na mo sa abag. Halos kada adlaw siya magtan-aw sa Channel 6 gyud. Dihay usa kay gayon nga nagkaistorya mi. Unya ako siyang giingnan nga donate pud sa abag. Ingon siya nako, dang pahiyom. Laina pud pader, no? Mudunit tag 20 pesos sa nang abag. Unya sa inyong mga lista sa donations, dinagko man kayo, no? Tag 500,000, tag 200,000, 100,000, 50,000. Ang kinagamyan akong nakitaan diha pader 500 ra. Laina pong sagula na to 20 ng mga midonate sa abag. Unya sa iyang pag-istorya nako, sanglit na kailamang ko niya nga wadjam mo jud pod, no? Makasapi ra og naay sideline magpatrabaho. Ako siyang giingnan. Kanang inyong nabasa nga mga dagkog kantidad nga donation sa abag, bisan tuod wa ko kaila ng mga tawhana, nakasiguro ko nga dato na sila. Kinsa man ko'y pobreng muhatag og 500,000, diyan mo ko na ipalit og bugas. Kinsa man ko'y kabos muhatag og 500,000 og 100,000, no? Ako bisag wa ko kaila ang mga donors sa abag, nakasiguro ko na kung dili man grupo nang nanghatag og dinagko, sure ko nga mga dato na sila. Natural, ug dato na sila, muhatag og 500,000, baliwara na nila. Muhatag og 100,000, ug dato ka, pila ra may 100,000 ug dato ka. Pero kanang imo, ug muhatag kag 20 na mo, nya imong sweldo 130 ra sa usa ka adlaw, dako na kayo. Kay bawo mo mga igsuon, ang iya jong reaksyon sa akong giistorya niya, pahiyom gyud. Usa ka pahiyom nga di jud katuo sa akong giistorya niya. Kaluoy sa Dios hangtod karon, wa jud siya mo-donate sa abag bisag 20 na lang. Kung makakita mo na ay donation sa abag nga 20, posible iya na. Pero sa pagkakaron, ang labing gamay nga donation sa abag is 500 pesos. Siya di gid kuno siya mo donate og masagulag 20, no? Nganong akong gisugilon ni mga binati kong maigsuon, tungod kay kining maong panglantaw sa babay nga akong kaila og among follower sa abag 2020, mao pud ni ang panglantaw sa daghang mga tao, mahitungod sa pagtabang ug maghitungod sa paghatag og hinabang. Mao gyud ni kasagaran ang panglantaw. Nga naman, kini manggong kalibutan nga atong gipuy-an, ang bili sa tao nag-agad sa gibugaton ug unsa ang iyang gipanag-iya. Economic status, no? Daghan ganig kwarta, murag lami ang iyang pagkatao. Daghan ganig ihinabang, bisag dato, ingno natog generous. Let me tell you, that is non-sequitur. It does not follow. Kung makakita ta sa mga listahan sa hinabang, unya naatay mitabang og 500,000, 1 million baka, muingon ta dadyon nga generous ng tawhana. Non-sequitur na, it does not follow. Nga og makadawat tag dakong hinabang, manggihatagon ang naghatag. Nganuman, kay og bilyonaryo ori nang gahatag, pila ra man ng 1 ka milyon, matandog ba na, no? Di jud. Mga binati kong maigsuon, maunay nakapait sa katilingban nga atong gipuy-an. Kaysa matas panglantaw sa among follower, no? Nga og 20 pesos ihatag, murag wa jam mo.
Dili na mao. Kung 20 pesos imong ihatag, imo nang ipalitay kamay, mas dako pa na atong gihatag sa usa ka tawo nga daghang kwarta. Di aw ipalitay na mong kamay, nagsakripisyo kag wa nimo kamayin imong kape kay imong gihatag sa kinahanglan. Ingana kasimple mga binati kong maison. As I said, no? Kung masayod ta nga adunay usa ka donasyon nga dako kaayo, unya mo conclude ta nga generous ang gahatag ana, posible sayop ta. Ngano man, kay muhatag siya dako, unya perti siyang datua, sa may bili ni Jana, wadya mo na, no? Gawas tingali og usaray imong sapatos, unya imo pag yung gihatag, aka na may kinakuyawan, no? Nyahatagan kag sapatos at tong kinadaghanag sapatos, unsa may sakit o pagbati ngayong bation, nga surplus man na, tagang kaniyag branded nga t-shirt, unya 50 ka yung t-shirts nga branded, wadya mo na ni jay kwinta. No? Mga binat, diha bitay, no? Uso maning barters karon, no? Diha bitay, nahitabo somewhere in Negros Oriental, mantingal ito, no? Gold ang iyang gibarter. Unya, ang gibarter sa iyang gold, kalabasa. No? Imagine ninyo, bulawan gipabayloag kalabasa. Kinsa may di masyak ana, haya magkining akong singsing bayluar ni usa ka truck nga kalabasa, asa man kumusugot, no? Katong iya kuyaw kay ito, mahal kaayong bulawan, alahas, gipabayluan na sa barter o kalabasa niya. Ang kalabasa iyang gipanghatag sa pobre. When this woman was interviewed, wa na kumubilib niya. Ngano man, kay sa interview, ingon siya, paminaw mo ha, inyong makitanis Diyos, ingon siya, nga dugay raman ako ng alahasa, wa na ko gamita, no? Adyo pa'y akong ibarter na, kay malipay patingali itong makadawat anang hilig ug alahas. Kung inyong sundan ang iyang rason, nganong gibarter niya, di na niya magamit ang iyang butang, no? Mas magamit pa niya itong kalabasa, ijang lubihan. Tanawan ninyo, is there value in that act? Bulawan tuod na, pero wa na'y bili, nga naman, kay imo na siyang gibarter, gihatag, tingali, kay di na kaganahan. No? Pero guna na to, no? Buguot na to na itong sinina, atong ihatag kay naguot na. Siguro, wa pa na maguot, di dyan na nimo ihatag. No? My dear friends, kining nahitabo sa Ebanghelyo sa widow's mite. Paminaw mo. Lahi ang sukdanan sa tao o sa Ginoo kung atong itandi. Ngano man, ang tao, ang iyang sukdanan sa paghatag is sukdon sa gidakon sa iyang gihatag. Kung muhatag siya 1 million, tanaw sa mga tao ana, kuyawang tawhana, 1 million may gihatag. Maodyo na'y tinanawan sa kalibutan. No? Iasama lagi ng 1 million o bilyonaryo buka. No? Mura ram nag-usa kadako sa tao nga nagswildo o usa kagatos. Just imagine, no? Pero lagi, di ta kalikay, ining kalibutan na, ang sukdanan jud, kung maghatag-hatag na, mag-donate na, ang gidakon sa iyang gidonate. That is on the human perspective. But Jesus in today's gospel, gisiguro niya nga dili, no? Dili quantity ang sukdanan sa paghatag. It is quality. No? Maubitaw na nga sa widow's mite karon, nakakita si Jesus, ug daghang dato nga mihog, ug daghang kaing kwarta dito sudlanan sa kolekta. Unya dihay usa ka byuda nga nahibaw si Jesus nga duha kay dako ag sapi, ijang gihog tanan ang duha ka dako. Ingon si Jesus nga dali mo, no, iyang gitawag iyang mga tinun-an. Kita mo no, naay daghang dato hinghatag og dagko no. Unya ag byuda duha ka dako, ingnon ta mo nga ang nihatag og dako ana kanang byuda, o bali jud ija, no? Asa may dako atong gihatag sa byuda nga duha ra man kadako, no?
nganong dako to sa hunahuna ni Hesus mga binati kong mga igsuon nga manggihatagon tungod kay maura to'y sapi sa byuda. Nya maura to'y iyang sapi, iyang gihatag tanan. Mahimo ra mag-usa ka dako unta iyang gihatag adto, pareho gud na nato, no? Simba na to natay 200. Igkuot na to, naglibot na ng kolekta. Unsa may atong buhaton hinuhinuon manato ng atong bursa og asay lata-lata ani, no? Kay siguro ang lata-lata 20. Tagsaram joy malata nang usa ka libo kay tagsaram may pobreng makahawid ana, no? Pero ingon si Hesus nga ang dako nga gihatag kadtong byuda. Bisag mga dato upatong nakigdungan niya huwag sa kolekta nganuman kay ijang gihurot ang ijang kwarta nga duha ka dako. Kay kun kita pa to kun muhatag tag kolekta ug duha ka dako atong kwarta usa ka dako ra man joy atong ihog. Yaya magdita magbili na to, no? Mao nang didto kabilib si Hesus, no? Mao na nga sa kalibutan bisag ako, no? Basig moingon mo yaw-yaw ning paria ikaw. Yes. Tinuod nga pareho ninyo og musimba ko, muhino po ko tong say lata-lata sa akong kwarta kay mao hiwog sa kolekta, no? Ingana, no? Kadaghanang tao ingana apil ko, no? Mao bitaw nang akong giistorya ni kay sayop ko. O kay sayop ko magampo tas Ginoo nga mausab ning kinaizaha. Moabot ba sa punto nga we turn out to be generous. Buot ipasabot og generous, dili ta mahadlok muhatag bisag mahukdan ta kay nakahibaw ta nga ang atong gihatag dili atua, iyas Ginoo. Mao ra gunay simple logic ana, pero lagi mahadlok man ta. Bisag ako pod ga imagine samtang na malandong ko ani. Kuyaw jo pong byudaha, no? Ilimang kag og nakaron pa to mo na siya ipliti padong uli, no? Ito gihatag tanan. Unsaon man nimo pag-imagine sa iyang ka-generous ana mga binati kong maigsuon, no? I challenge you. Apil ko. Di lang ta mangunong ang ubang pare, no? Dili ba muhatag ta mas daghan gyud ang gisalin sa atong bulsa? Ako tighatag man ko, no? Sa akong mga igsuon, dili na ko mga igsuon, pag umangkon, dili na ko pag umangkon, tighatag man ko. Pero akong gihatag, ug 10,000 akong kwarta, di kaabot og 500 akong gihatag, no? Ingana ta kalaog, no? Ingana ta kasigurista. Wa ta kaabot sa kinaidza sa widow, sa byuda. That is why, ang leksyon nga atong makuha ni ining pamalandong nato sa kabus nga byuda is number 1. God does not value what we have. Instead, He values us for our generosity. Dili mag-agad ang Dios kung dato ta kaayo, no? Wa mag-agad ang Dios kung daghan ta gipanag-iya ning kalibutana. Ang iyang gihatagag bili unsa ta kamang gihatagon. Daghan man tag ihatag ug jamo tay ihatag o literal nga jamo jud mangita tag paagi nga makatabang ta, no? PCP2 tells us nobody is poor as he has nothing to give. Second, laing pagtulunan. Kini siya ha, magbantay ta ani kay maula pa muni kasagarang nahitabo, no? Our offering must not come from our excesses and surpluses, no? It must come from the heart. So, ug muhalad ta kung atong apson ang hunahuna sa Ginoo, dili ta muhatag og salin-salin, no? Dili ta muhatag kay sobra na kaadto sa ato. Wa na siya bili atubangan sa Ginoo. We don't give out of our surplus and excess. Maubad sa ni kasagarang mahitabo, no? Anang Pasko bitaw, no? Manghatag ta. Ato ding gihatag kay mga hinipos na to sa bahay nga di na taganahan. Unsa mo na nailami oy. Sunugan na lang na. Muhatag ka must not come from excess and surplus.
Kay ngano, ug mauna itong buhaton, sa matas Ginoo, wa dyan na ibili. Sa mata sa tao, naa na ibili. No? Pero, hamay lami, hamay importante, daygon ka sa tao, yamiran ka sa Dios, or daygon ka sa Dios, bahalag yamiran sa tao. Manindog palihog.